Aniya na mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, retrieval operations nagpadayon sa duha ka treasure hunters nga nalubong buhi sa nahugbang kayuta sa Malalag, Davao del Sur. Bagong Regional Development Council 11 Chair, determinadong iduso ang kalambuan sa Davao Region. Sa detalye sa ato mga balita, nagpasalig si Davao del Norte Governor og RDC 11 Chairperson Governor Edwin Hubahib nga iyahang hatagan og prioridad ang pagduso sa kalambuan sa Davao Region. Ug usa sa mga giya niini ang 7 ka katungdanan sa Regional Development Council kon RDC. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sunod-sunod nga napahigayon og inspeksyon ang ahensya sa Department of Public Works and Highways kun DPWH ug Independent Commission for Infrastructure kun ICI sa mga proyekto sa gobyerno nga giimplementa sa nagkadayang lugar sa Pilipinas bisan sa Davao Region. Kini human na bulgar ang bilyones nga anomalya o gingong pagpangurakot sa mga flood control projects nga nakapasamot sa kasuko sa katawhan nga perming maigo sa kalamidad. Niadtong milabayng semana gituboy sa Malacañang si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib isip chairperson sa Regional Development Council kun RDC 11. Adunay dakong papel ang RDC sa pagpasiugda sa balanse ug malungtaron nga kalambuan sulod sa usa ka espesipikong rehiyon. Pipila sa nag-unang katungdanan sa RDC mao ang policy formulation planning, din ang mga plano sa kalambuan sa rehiyon ug mga pulisiya nakasubay sa mga plano tinguha sa nasudnong gobyerno aron matubag ang mga lokal nga panginahanglanon ug prioridad. Coordination and integration din magsilbi ang RDC isip platform alang sa koordinasyon nga pagpaningkamot sa LGU, ahensya sa gobyerno, pribadong sektor ug civil society aron masiguro ang cohesive development initiatives. Resource allocation din pasiugdahan sa RDC ang alokasyon ug utilisasyon sa mga resources lakip na pondo, infrastruktura ug technical assistance aron masuportahan ang mga proyekto sa rehiyon. Lakip sa katungdanan sa RDC ang advocacy and representation din ilang giawhag ang mga kabalaka sa rehiyon ngadto sa nasudnong level ug nagpresenta sa mga interes sa rehiyon sa mga diskusyon sa pulisiya. Monitoring and evaluation din bantayan sa RDC ang pagpatuman sa mga proyekto ug programa sa kalambuan sa rehiyon aron masiguro nga makabot ang mga tumong ug nasudnong sumbanan. Ingon man, promotion of local development din palambon ang ekonomiya, kalambuan sa katilingban ug environmental sustainability sulod sa rehiyon ug capacity building. Trabaho sab sa RDC ang pagpangusog sa mga kapasidad sa mga LGU ug uban pang mga stakeholder pinaagi sa pagbansay ug technical nga suporta. Sa kinatibuk-an, ang RDC nagserbisyo isip usa ka minungdanong governing body nga nagsiguro nga ang mga paningkamot sa kalambuan sa rehiyon magtinabangay, epesyente ug nakasunod sa mga nasudnong estratehiya sa kalambuan. Busag ipasalig karon ni Hubahib nga matuman ang mga proyekto ug programa sa Davao Region luyo sa mga hagit sa pag-implementa niini. Ang RDC is a part of the implementation of the DPWH projects and all national projects. So kinahanglan nga kini siya identified nga approved sa RDC and maging parta ani sa implementation nga masigurado nga ang tanang proyekto sa national government nga mahimo na makasiguro ta nga ang construction is walay ghost project or walay mga discrepancy o mga substandard ang quality sa mga proyekto. Matod ni Hubahib, kinahanglan nga makatabang ang opisina sa RDC 11 nga makahatag og rekomendasyon sa national government alang sa kalambuan sa matag probinsya sa rehiyon 11. Gawas sa mga proyektong national, usa pod ka challenge nato is unsaon nato nga mahatagan og dakong pagtagad ang mga development for every provinces kay atong gitan-awron nga sila makatabang ang opisina sa RDC 11 nga makahatag og recommendation o evaluation para sa matag development sa matag probinsya.
Nanumpa si Hubahib isip chairperson sa RDC-11 nitong Nobyembre 4 ning tuiga sa usa ka hotel sa Manila. Ang ipanguluhan mismo ni Mindanao Development Authority kun Minda Secretary Leo Magno. Ang mandato sa RDC mao'y giya sa tanang proyekto sa matag rehiyon. Niadtong milabayng mga dekada dunay gipasar ang RDC nga usa ka resolusyon nga walay proyekto gikan sa nasyonal nga gobyerno nga ibutang sa usa ka lugar kung walay pagtugot ang mga residente o ang lokal nga ehekutibo. Apan kini napadaplin sukad niadtong tuig 2014 hinungdan nga daghang proyekto ang gibutang sa Region 11 nga nahimong ugat sa korupsyon. Usa niini ang nahitabo sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Karon ang ikaupat ka adlaw, sukad na hugmak ang bahin sa yuta sa treasure hunting site sa Malalag, Davao del Sur nga nalubong buhi ang tulo ka mga treasure hunters. Usa sa mga biktima ang na-retrieve na. Apan ipadayon ang retrieval operation kay wala pa makuha ang duha ka treasure hunters. Giandam na sab sa kapulisan sa Malalag ang mga dokumento aron manubag ang financier ug tag-iya sa yuta tungod sa panghitabo. Ani ang report. Nagpadayon ang retrieval operation sa mga otoridad sa duha pa ka mga treasure hunters nga nahibilin nga nalubong buhi human mahugno ang yuta nga ilang gikabgab sa Purok 3, Barangay Ibo, Malalag, Davao del Sur niadtong Nobyembre 10, 2025 sa hapon. Sa report sa CDRRMO Digos City, as of 9 p.m. November 13, nakasinati sila og kusog nga tubod sa tubig nga mao'y nakapalisod sa retrieval operation. Ug karong adlaw, Nobyembre 14, nga ikaupat ka adlaw ang milabay human sa insidente. Gipadayon ang operation ug gituuhan sa mga rescuer nga duol na sila sa bahin sa yuta nga nahugmak kay nakakuha sila og safety helmet. Giilas sa kapulisan ang mga biktima nga sila Glenn Iral Sasuman, Nerio Jesula Otida ug Simako Sabak Kisaot. Martes sa hapon, Nobyembre 11, 2025, nahawas sa mga rescuer ang patay nga lawas ni Sasuman. Subay sa investigasyon sa Malalag Municipal Police Station, gi-question nila ang tag-iya sa yuta ug giingong financier sa treasure hunting operation aron ipaesplikar sa nahitabo. Sa kasamtangan, ginaandam na sa kapulisan sa Malalag ang mga dokumento sa pagpasakaw kaso tungod sa panghitabo. Gibana-bana ang anaa sa 200 PE ang gilawmon sa gikalot nga yuta sa site kung asa gihimo ang treasure hunting activity. O gilauman nga mahawas na nila si Utida og Kisaot sa labing dali nga panahon kay makapalisod og samot sa retrieval operation ang bundak sa kusog nga ulan. Gipaningkamutan sa Highway Patrol Group Regional Office 11 nga walay mahitabong karnaping sa Davao Region. Kay ning tuig 2025, na-record nila ang 39 ka kaso sa karnaping nga kasagaran na biktima ang mga motorsiklo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Ubay-ubay ka mga sakyanan ang nadakpan sa mga personahe sa Highway Patrol Group on HPG sa ilang mga operasyon sa Davao Region. Sagad sa ilang madakpan ang failed to return ng mga unit kung nakaalarma na nga sakyanan ug wala gisauli ngadto sa tag-iya. Napod sila'y ma-impound ng mga unit sama sa illegal transfer of plate. Mga apprehension na mo kanang recovery of locally alarm na mga vehicles, kanang mga gitawag na itong mga failed to return. Tapos yun na pa-blatter nila sa local and then intercept na mo diri sa Highway Patrol Unit 11. Another is yung violation nila nga sa Vehicle Information Management System na mo kanang gitawag og national alarm during pag transfer nila sa sakyanan. So nititake sa among database nga naay complainant anak nga vehicle. So usually gina-intercept, gina-impound na mo na ang mga vehicle. Another thing, kanang to support sa Land Transportation Office kay deputize man po ning Highway Patrol Unit 11 sa LTO in terms sa Republic Act 4136 napod ni mga ma-intercept, ma-impound na mga unit in violation, for example, sa illegal transfer of plate or another impoundable offense sa 4136. Gipasabot ni Police Colonel Roel Cagape, ang Regional Chief sa RHPU 11 ng mandato gyud sa Highway Patrol mao ang anti-carnapping subay sa RA 10883 kun New Anti-Carnapping Act of 2016. Ug ning tuig sa 2025, 39 ka carnapping ang ilang na-record nga sagad niini mga motorsiklo. Apan nasulbad tanan ang kaso niini ug na-recover ang 39 ka mga motorsiklo ug nakasuhan ang mga responsable. Wa magitay ka nang establish nga ma-identify based sa intelligence report, operation report nato nga naay identified na mga organized group or gang exist diri sa Davao Region nga
pahigayon o kining carnapping. Usually ang mga nahitabo diri sa to ang carnapping based sa modality nato kining stolen while park unattended sa mga motor cycle, no, kung mamagin pinakadali. Pero sa motor vehicle, sildam kayo na nahitabo. One thing manggod ani na nanatay mga security features ang mga manufacturer na to sa mga sakyanan, no? Lalo na mga keyless. So I mean, ang mga motorcycle na natin mga keyless, so part na siya sa security features sa mga motorcycles na to. Ang mga nagahitabo nga stolen while park unattended, kanang mga nabilin ang ilang mga susi sa ilang mga motor, di na ito mahibawan kung sa mga rason, kung nagmadali sila o nakaligtaan na yun nila. So naghatag og opportunity sa mga suspect na to. Na ang susi, walay tao, kita po nila nga walay mga CCTV. So, naghatag oportunidad sila para stolen nila ang katong motorcycle. Gibutyag sa HPG nga usa sa dakong hagit kanila ang pagpasaka og kaso ngadto sa mga suspect nga nalambigit sa carnapping. Kay inig ma-recover na sa complainant ang ilang motor, mawala na ang ilang interes sa pagpasaka og kaso. Ining base sa data nato from January to November, na hitabo nga 39 ka motorcycle stolen while park unattended, pero may istorya to 100% of those na-file na to or kaso or ang victim di na sila interesado nga mo file og kaso. Mo nang sa isa ka challenges namo right after na recover sa effort sa highway patrol or other law enforcement unit, disinterested na ang victim nga mag-file og kaso sa suspect. Gideputize ang HPG sa Land Transportation Office kun LTO aron maka-issue og citation ticket sa mga motorista nga makasupak sa balaod trapiko. Pahimangno sa mga otoridad, kinahanglan nga disiplinado ang motorista ug responsable sa paggamit sa kalsada, musunod sa balaod trapiko aron malikayan ang posibleng disgrasya. Likayan sab nga madala sa kainit sa ulo aron walay mahitabong road rage. Kini manggong paggamit nato sa public thoroughfare, no, we say sa iwasan nato ning road cross incident, it will boils down lahat sa disiplina, no? Mind you, ang paggamit nato sa karsada, it is only a matter of privilege, not a right, no? Tanan man gyud na pribilehiyo ta nga mogamit lalo na sa national thoroughfare, no? So lalo na nagsingabot na karon ang hurricane season nato, so expected nato nga daghang mga party, daghang mga grupo-grupo, so di malikayan ng mag-inom-inom or other than that na as a result, maingon nato nga do not drive if you drink, do not drive. For actually para ang safety man po na sila, para sa ilahaman ng sarili. Ang pinaka-worst diha kung makadamage pa taglaing tao, no? So Nanawagan og kooperasyon ang HPG gikan sa komunidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! BIMP Iyaga Chief Ministers, Governors and Local Government Units Forum gilaumang maghatod og kaayuhan. Kasaligan, durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Jinyi Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning siyudad sa Davao. Duna usab sila'y showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila'y branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sapay imong gihulap, Jinyi na! Hinumdumi, una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kadahuman nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Mabungahon ang BIMP Iyaga Ministers, Governors and Local Governments Forum nga gipahigayon sa Davao City. Pinaagi niini
naplastar ang mga koneksyon sa matag nasod ug tulay sa matag opisyal sa usa ka lugar alang sa kalambuan. Anyang report ni Eugene Hinutan. Nagkatigom sulod sa usa ka hotel sa Lanang, Davao City ang mga lokal nga leader ug mga senior officials gikan sa nasod Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia ug Pilipinas. Ang ilang tumong palig-unon ang pasalig alang sa inklusibo ug mas lawom nga kolaborasyon sa kalambuan ug luwas nga rehiyon. Kini ato sa gipigayon, BIMP Iyaga, Chief Ministers, Governors and Local Governments Forum. Gipasiugda ni Mindanao Development Authority Secretary Leo Magno ang estratehikong kahinungdanon sa forum nga nagpakita sa padayon nga pagpalapad sa impluwensya sa rehiyon sulod sa Brunei, Indonesia, Malaysia, Philippines, East ASEAN Growth Area kung BIMP Iyaga. This cooperation between 4 countries. There are so many aspects that there are 31 clusters, 31 groups that discuss various concerns on education, on transportation, on the economy, on tourism, on trade and cross-border opportunities and cross-border relations. Gi-highlight ni Magno ang kahinungdanon sa iniusang pagpanguna sa pag-angkon sa mga malungtaron nga tumong sa rehiyon. Very specific in addressing the concerns of geographically isolated areas and those that need more help. Kaya identify ko iba't ibang lugar sa Mindanao at buong Mindanao sa Palawan, dito natin sa Pilipinas, buong lugar ng Brunei, Darussalam, parts of Malaysia and parts of Indonesia that identify. Ang Minda ang nag-host sa forum karong tuiga nga dunay tema Empowering Local Leadership for a Resilient and Integrated BIMP Iyaga ug gila ang papel sa mga LGU sa pagpalambo sa panlantaw sa BIMP Iyaga sa tuig 2035 sa tinguha sa pagbago sa sub-rehiyon ngadto sa usa ka dinamiko nga ekonomikanhong sentro nga nakabase sa sustainability, innovation ug cross-border collaboration. Sumala ni Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Chief Minister Abdul Rauf Makakuwa nga nag-una si Philippine Head of Delegation usa ka mahinungdanon ang panagtigom sa mga lider sa lokal nga gobyerno nga dunay dakong papel sa pagpanguna sa dakong agenda sa BIMP. Suportado sa administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. ang tinguha sa Chief Ministers, Governors and Local Governments Forum. Gipasabot ni Marcos ang konektibidad, ekonomikanhong integrasyon ug inklusibong kalambuan sa nasod, mga prinsipyo nga hapit mag-uban sa framework sa kooperasyon sa BIMP Iyaga nga nagatutok sa mga prioridad sa nasodnong kalambuan ni Marcos Jr. Giawag ni BARM Chief Minister Makakuwa ang mga LGU nga mo'y nanguna sa pagpatuman sa tumong sa BIMP Iyaga nga ipadayon ang kolaborasyon sa digital transformation, food security, sustainable tourism o climate adaptation. Ang nakahanay nga networking sessions nagtugot sa mga delegado sa pagpangita og mga pamaagi aron mapaligo ng kooperasyon sa mga probinsya, estado ug lokal nga gobyerno sa tibok BIMP Iyaga. Gikumpirma nga ang Brunei Darussalam ang mag-host sa 8th BIMP Iyaga Chief Ministers, Governors and Local Governments Forum ug sunod nga Senior Officials Meeting sa tuig 2026. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Sirado na ang slot karong tuiga alang sa mga lalaki nga interesadong magpa-vasectomy sa Davao City. Sumala sa City Health Office, nagkadaghan ang nagka-interes nga mapailawom sa luwas nga paagi sa family planning nga no scalpel vasectomy. Ano ang report ni Eugene Hinutan? Nagkadaghan ang mga lalaki nga nagpailawom sa libreng no scalpel vasectomy sa Davao kini sumala sa City Health Office. Matod ni Jerilyn Lewis, ang head sa CHO Population Division, moabot na sa 30 ka mga lalaki ang ginapailawom sa no scalpel vasectomy procedure karong tuiga gikan sa duha ka kliyente kada bulan sukad gisugdan ang nahisugtang birth control procedure 5 ka tuig na ang nilabay. Base sa mga pahayag sa ilang mga nakaistorya sa counseling, gibutyag ni Lewis nga gusto sa kalalakinan nga dawaton ang responsibilidad sa family planning alang na pud sa ikaharuhay sa ilang pamilya. Karon nga increasing among acceptors, dako kayo pasalamat kay at least hinay-hinay na nga natudluan nato atong mga kalalakinan to participate in activities na health related. Sa kasamtangan, puno na ang slots sa ilang center alang karong tuiga ug mudawat na pud sila og mga lalaki nga gusto mo pailawom sa no scalpel vasectomy alang sa January 2026. Gikalipay ni Lewis nga daghan na ang naedukar sa nisgutang birth control procedure dili lang taga Davao City. Sanglit daghan sab nga mga lalaki ang nagka-interes nga magpa-vasectomy sa syudad gikan sa nagkadaiyang lugar sa Mindanao. Andam hinuon sila Lewis nga i-cater ang mga kliyente bisan og dili taga Davao City. Dako pud og part ang media exposure ani nga nakaawhag mi og mga acceptors. Mag 22 anyos ang pinakabata nga nagpa-vasectomy ug niyatong tungura do na kini 7 ka mga anak. Voluntaryo ang magpa-vasectomy ug wala kini age limit. Ato ang gina-after is muhinay ang progress sa
ato ang pagtaas. So meaning, makontrol sa matag pamilya ang ilahang kanang pagplano kung pila ilang himuong anak. Ang no scalpel vasectomy usa ka paspas o walay sakit nga pamaagi sa permanenteng family planning nga mulungtad lamang og 10 hangtod 15 minutos ang proseso ug adunay effectivity rate nga 99.85%. Gipasabot nga ang lalaki nga nagpa-vasectomy magpabilin ang sexual function ug ang diferensya lang kay ang semen wala na sperm. Mas excitement sa magtiayon kay dili na mahadlok ang mabuntis ang babaye. Aktibo na ang papel sa lalaki sa ilang share responsibility sa pagplano sa pamilya. Usa kini sa luwas nga procedure nga ubos kaayo ang porsyento sa komplikasyon kung ikumpara sa tubal ligation sa mga babayi. Ang Davao City lang sa tibok Mindanao ang nagahanyag og libreng no scalpel vasectomy. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Aras dugang mga balita, bisitahan ang website ng www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram, Newsline Philippines. Ug sa Twitter, Newsline Philippines. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinaagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!